Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag di ay sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Tulumanon ako ni my darling. Why graduate, hantod sa kamatayon. Imong mga anak, darling. Di na ka mo manghugas, darling. Hoy, ano Yayo. mong pahugason ang mga little angel akong mga gwapa nga liwat nako? Wa maliwat nimo. Daan ba gini ani gud? Ano man ang sweetheart? Ambot bitaw eh. Pagkadungog na ko silang tingog, murag gid napaong akong pananaw. Ibuka lang akong dugo, misaka sa akong utok. Sabi ni mo ganina sweetheart. Pagtanaw ko nimo ba mura magdilikaw? Mura magdibalik ng imo pagka-police woman ba? Ikaw, mura napagtanaw na ko nimo. Pinsa diri mas papa. Lahi gud ang imong pero si kapa siguro imong katubang di sad siguro mo to inatuon. No? Kay mo respeto ba ka? Ano makaingon mo atras budagan. Kay ngano? Ana, ha? Mo na mayor, kamubuan na usa na nakatakyan ako. Ikaw dapat uta imo ko ipagmalaki nga imong amahan nga pareha ra taghay nga mudagan pagka mayor na rin umaabot sa tulungsod. Imo ta ko ingon. Ano? Imo mo ko diskaridon. Pa, Relax lang, Kap. I'm kasi Kap, ha? Ay, palagutin mo, Papa. ba? Usaon ako pagpamalaki nimo pa imong hay. Maliit man gihapon. Kap ay durap. Hey, tinawa Kap. Wala. Sakyan na ni mayor. Oh, Tara. Adto na to. Sige, tara. ay hili lang pa. Hili lang. Wadak pa ba uy? Sa banayang balay. Turang ka to, sir. Layo. Lalayo kami, sir, pero walking distance na. Sige. Layo pa ba? Layo pa? Daunan. Pumunta na sa dream yun. Layo din. Balay ka ng sano. Layo siguro nila. Miss Beautiful. Hi. Ay, mga Miss Beautiful. Kanang. Ay. Mga Miss. Miss Beautiful. Ay sa kaniyot Miss Beautiful kanang. Ay, isa. Mangutana sa mi. Pumunta na sa mi. Asa mabalay nila ni Fernando Talisay. Dalisay. Dalisay. Fernando Dalisay. Asa nila balay? Ang iyang alias si Siano. Paselfie sa mi before mi mutugan. Sige, selfie na lang. Selfie. Paselfie. Ay, sa kay ano? Sa distancing ta. Ay, Mao na atong protocol karon. Social distancing. Oh. una ko. Sa sa kamay. Wala sa ka. Ikaw natin dali kung ano na sa asan lang ko Ansiano. Gwapong mayor oy da. Oh, 20 ka picture. Grabe. Pamina sa. Ka ha? Uman naman mo pa picture. Oh, Kami na simutan na ninyo. Asam na sila kuyo. asa din yung tuyo niya. Before, wala kay labot ana. Basta ang amo.
Pangutan na lang mi. Layo ba Pangutan na ilang lang balay? mi asa ilang balay. Layo Dito, ba ba ilang balay? dito repet. Pwede Asa naman dapit? mangutan na di repet. Asa tapit? Mutan na lang mo diya kay. Ay mayor. Kato? Mayor arang na mayor kay tudlo lagi ito, gitudlo lagi kaya Basta dali na makita mo simot man. iskina diha, mo left mo nya pag left nyo mo right na sad mo unahan, left na pud mo. Balay ba to? Oh. Oh? Basta makita mo tao pangutanan lang mo di mayor. Mo lift dayon. Inigabo sa lift right na pud. Oh, ana. Ilado mo na Mayor, sa mayor. pangutanan. Salamat, Arang na ni mayor kaya ano gitudlo naman gyud. Bye, ingat mo Sige, diha. sige. Tara, araton ta. Padapin ha. Padapin mo ha. Ops, diyan na mo ha. Kumusta? Kumusta kayo? Nagso-social distancing pa kayo? Oh, kumusta? Oh, parang wala kayong social distancing ah. Kanya, asa man si... Sochi, yan. Asa man ang balay? Ang direksyon. Oh, tira. Mo na ko. Mayor, tara mayor. Mayor. Oh, tura mayor. Ay, bulbot ako ni. Tura mayor. Tura. Wala na tulpot. Mayor, nanampit mayor. Mura, nabay na nawag na ako? Na mayor, nanampit mayor. Ha? Uy, Mura lagi na tingog. Tengko man isa. Ay wala mo. Asa man to nanawag, asa man nanawag na ako? mayor, nanampit mayor. Hoy! Usa angal mo. Ayaw kapitan. Nga na kapitan ka. Sorry kayo kapitan ha, kay wala. Mayor. May hapon niyo. Wako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Wako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Ilapas mo ka sa balay na mo, Mayor. Ha? Isa na yung tuyo? Hop. Mayor. Tara mayor. Hop. Social distancing. May adlaw. Ikaw. Layo. Si Fernando Dalisay. Oh, mo ni mayor. Mayor! Siya dyan na akong tuyo. Dili ko mato sa imong balay. Kay Shano, imong nga. Oh, ako mayor. Ako. Ikaw pala. Asa ba na imong balay? Dool ram mayor. Nara diha. Ito mayor. Mo ba? Oh. Usa di ko di mo padayon, no? Uy. Mayor. Welcome ka sa balay, Oh, welcome kay kam. Tara, gusto ka tara karon dayon. Layo. Dool ra kayo. Tulo ka lakang. Asa dapit? Oh, usa, duha, tulo. Abot na. Abot na imong balay. Dili pa. Ano pa? Maganda pa. Mayor, kamu le bahala ni kay amo ni manon dire. Sige. Tara mayor. Way mo dool. Balay mayor kay. Way mo dool. Andam na. San sing nga? Naipan dito nga Oy, paw. kapitan magaka paminaw. Kapitan magaka. Ha? Mo ni kapitan nga. Mo ni kapitan ninyo? Nakadaw ko rin ano? Umaoray mo lawas sa dako lang. Di mo siguro nga anak. Oy, inyo ni kapitan? Oh, ano na eh? Bodyguard ni mayor. Magbalikan ka niya. Oy, kapitan. Nabaw na kaskaso ang kapitan ha. Relax lang ka, relax. Bagsika ni kapitan na eh. Sukol ka kapitan. Oh, Ako ay kapitan ng barangay. Ikaw kapitan ron? Bodyguard na kas mayor. Aw, bodyguard na rin ako. Ingon bitaw ko, bodyguard ako. So, hawa. Usap na. Wala. Usap na gusto niyo dito ba kasi protocol? Gusto niyo usap protocol? Protocol. Distancing. Ang gusto ko sa tekil. Hoy, inyo kapitan ba? Nga de. Distance. Usap na. Social distancing. Protocol. Yung kapitan ba? Wala pa gani krimen, suspect na. Ha? Rubiya ka, insulto ka. Naong palang daan, Takag mo suspect sa na. ilo. Bali nagtuo mo. Bodyguard na mo. Wala ge. Kapitan ko. Kapitan ka. Sa man. Patawag ko pulis na rin. Usa, hoy, luminaw. Usa may gusto nimo? Ya. Iparihat ka nga tos taga barili. Ipadakop ka. Wa pa mo tagam. Maminaw. Hop. Maminaw.
Maayo ka paghatag sa inyong ayuda diri. Oh, why ayuda ipanghatag dire? Mao na diha. Mao na diha. Why si Kanwin na hatag dire? Alam ko mga bukang kayo dire nagreklamo. Oh, bakit ba? Ang ay kiyag plander. Wa ko'y jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wa ko'y jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sana ni? Kapitan ka! Kilupig lang kag usa ka ordinaryong tanon? Unsa na ni pagkahitabua? Ha? Abi na kog astig ka. Ikay isog din sa tong barangay, pero kilupig ka, ingon ana na lang. Wa na lang kay himuon, ingon ani na lang. Di wa kay buhaton, ingon ana na lang ka. Ha? Unsa man? Di ka mo kihol? Ingon ana na lang ka. La, inana na lang ka ha? Wa kay buhaton. Unsa kay tuyo sa mayor ay? Ngano adto sa balay sa mayor? Di ni mahimo. Pagpatawag kog meeting, nga kami ran duha magpisto-pisto meeting. Nya? Tungod sa tuyo, murag ang sa akong duda sa akong una. Bay siguro karong umabot nga eleksyon kana si murag siya'y suportaran ni Mayor Chin. Sa may nabuhat ako, wala ko nabuhat ng dautan. Sa tanang mga katawhan din sa barangay. Giserbisyuhan ako, gialargaran ako. Nganong, murag, di ko katugrong karong gabion na. Di juga katog. Nya sa na nimo? Bantay lang na siya nuha. Mag-abot ang tas landas na ba do? Ah! Unsa pa ka ba? Di mo makag Dragon Ball. Dili. Dragonfly. Dragonfly. Di ko kadawat. Ano? Ang mayor, dito dool niya. Wa mo dayon sa tumbalay. Mao na diha, gisailuhan lang ka. Mao na diha. Di ba ka ang mayor, wa makakita na ako? Kay liki man ka. Mao na. Pa wato ka kita nimo kay mubo makakastanan. Nanaway uroy ka. Ay sorry pa kay. Di man ka naliwat. Oh, nimo di ay. Taliwat ko. Naraman din na. Pa. Kalma lang kay ngano imong dugo in taon. Maabot og 200. Usa tagbaw nag-alsa si mami. O lagi nya asa naman imong kaluha asa maron. Adami. Nagmodule to kay kabaw ka nabugo to siya. Man kabaw ka loading sa kitos tanan aw. Naginusa nagmodule. Nahinambog sa. Manaway uroy ka. Dapat imong tabangan imong kaluha. Ay sikon ko dapat ang imong problema may mga timanot. Darling, darling. Ikaw, darling, sabi kay darling, naglapad pa ang akong darling. Nailapad ka, magsige po kagyaw-yaw. Ang di ko sakita nga gilabyan ra ka. May adlaw ro yun. Asa nga akong mga bodyguard? Amot lang nimo. Tanawa. Sunod ko. Dad, tanawa. Mintas ang bodyguard di mo magsunod-sunod. Gibiyaan ka. Oh my God. Sabi si Goy, Magpila ko, Dad. Kasi Mura gibiyaan na ka sa bodyguard kape. ako. Dad, mura gibiyaan na kasi mga bodyguard. Kaya gano'n na sa lahat. Gibiyaan na ka. Kita sa luwa, Dre. Sagdi na siya. Siya ay musulbad sa iyang problema. Ikay sulbad. Tara. Bitaw. Ata padung ko liki. Ay, biyaan sa na nato siya. Tara. Bahala siya. Tara. Biyaan na siya. Mayor, yato lang sa balay lang siya, no? Sakit mo ka ay. Wa ko'y jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wa ko'y jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Hala, no? Nari si Mayor Elaciano? Si Gatang Siano, no? Wala ba yet? Maugani na nga makiklose ko anang syanong kay parang natay tuyo sa mayor dali ra kaayo di na basta-basta uy mo nang makik-friendship jud ko anang Si syanong Kap, no? Yung Kap, no? ay mahimo. Pero pwede gamit man sana si Kap kung Mao. busy si mayor. Pero
Mas gamit na to si Chano mo na makig. Kasi masilado man siya. Siya may siya ko giduol ni Mayor good. Friendship yung tanan niya para Gigang siya ano no? Ay, wadyo ko kayo na ning tabo aron. Ano man? I like Shano's family. Kahit Mo sa ba? sad, nag-high blood, dasad ka. Was ko kayo nga nagkatubang taron oy. Diha na mo. Ano? Gano to siya? Ugma ha, kay. Basura na ko, ugma. Ha? Kabalo na ka sa kong regalo. Oo. Kapitan niya, kus balay niya, ang kuan, regalo na to. Balo na ka ha? Bye-bye. Thank you. Yes. Bye, Pilong. Bye. Ikan siya no sa? Mura mag-bluetooth. Flying kiss. Mura bluetooth. Pero siya no. Ilado kang Mayor. Mabayot ng tali. Ay! Bay, minaw bay. Madugay-dugay pa bang itong mayor sa ilang balay. Magpahimos taglaing atong mission. Ang Miss China ba? Laro. Ato ni pangitaon. Uy, no? Usap na. Usap ni. Wa kay labot. Amor ni. Ayaw na lang pagapil-apil, good. Ayaw na lang pagapil-apil. Hoy, paminaw. Miss China. Paminaw ba? Kung makakwarta mo ala ba? Papilas ako eh. Usa ka mo rin mga on? Naunsa, hingaon ni tuhan ha. Kita ka. Oops. Ano? Mo ni ang mission karon bag-o. Samtang wala pa si Mayor Naog. Ato ni pangitao sa Miss China. Teka? Diyan lang ka. Magmahay ka nito. Sultian di ka. Miss China. Magpangutan na ta. Miss China ni. Magpangutan na ta. Pasig, naara na siya puyo din eh. Basin. Miss China, di ba? Hop! Wala kay labot lagi. Diyan lang ka. Usa ka mo rin mga on? Di may makaon. Ayaw sig balik-balik ka ng mga on. Picture man, picture Wa man. kay labot. Kwarta mo ala, papila ko ha. Mir. Lingkod Mayor. Shadow, mo na ni mong balay? Oh. Balay na din eh? Oh, wala gi bongbong Mayor ang kita pa sponsor lagi. Abi na ako, ingon ka na, convention center dire, wala pa dahil may mo. Padong pa lang kung naay mo sponsor lagi sa Gcash. Oh. Sabi, magbarog-barog lang tani. Lingkod Mayor. Oo, dati mo lingkuranan. Ana ang tao nakapalit na daw sa kay ukay. Mas mataas pang anak mo sa iyo ah. Oo, ana mo gina Mayor kay sahay man gud kaning gip nga ang naglihi ko sa kan mistisa kay Amerikana. Mayor, kana bang imo kana bang mag-ari nimo ba? Abi ni Mayor kanang wala goy kana igor ako ni patuman sa mga isip usa ka barangay official. Sandali, dako na ka sa script. Oo. Dili na mao. Oo, sa man. Niari ko kay pero before na daghan ako ng dungog ng mga reklamo sa inyong kapitan dire. Tinuod ba to? Ako mareklamo sa ko pero basta ako Mayor, igor ko na ipasunod sa mga akong isip o sa katanod. Basig apil-apil ka sa problema dire ha? Wala ako Mayor. Igor ako mo support sa mga unsay mga kuan sa gobyerno nato karon pero sa kapitan wala ko kay bawa na. Anyway. Oh. Dili man na mao ang akong tuyo marong ni Ariko. Ang akong tuyo, importante kayo. Unsa mo mi bisig ko. Paminaw. Padimanda ko na Mayor ha. Dili, paminaw. Oh. Ang gusto ko, ikaw siya no, mulansar sa pagkakapitan sa moabot na eleksyon. Ha? Ako gyud? Wala ikaw jud. Nak. Ano pa? Mayor. Kira na pa. Okay ra Mayor. Maikot sa Mayor. Wala pa ko'y budget Mayor. Kumudagang mo kapitan. Opportunity pa. Kisa may mo budget nako kanang mo tarpulin nga mag-smile ko anak tanga picture dagang kayo. Hindi, itago man tika. Tagoan man tika. Kay kung makita ang naong nimo, pildi ka. So, mau din pero kanang imong giingon ba imposible mo kay Voice over lang. Ikampanya nimo voice over. Mo ba? Ikaw ang akong sekreto. Secret weapon. Unya, pagka humanan, nakabutan na sila, diha pa ka mo gawas. Amo Sa strategy. iglansar nimo, mo gawas ka, pildi daan. Amo na din, oso na din na. Oo, sama gud sa kapag umangkon na imong gipangasawan. Tanawa, pildi dayon. Oh, bitaw. May isang idea si Mayor no nga. Ang ako man kuwang kay ko sa kapagsalig sa ko galingon ako makita na ko sa mga tao. Pero kanang imong giingon Mayor, murag kanang na chance. Oh. I am giving you Ah. the chance of a lifetime.
hiding candidates. Yes. Gitago. No. A shadowy candidate. Ah. Yes. What is shadowy? They will never see you. Yeah. Just voice over. Ah. Because you are a person who is better heard than seen. Niya kasabot ka pa. Pwede din na inanang mga modagan ka nga. I-explica mo, never better Tatingog rin heard, matingog. Tatingog rin mo ilang butuhan. better heard than seen. Mo ba? Better heard. Better. Heard dancing? Yeah. Dungga daw niya. Kanta. Ha? Otropod. Wala ka na ko, otropod. Mayor! Kanitang Mayor, mayor ka balik nang sa- ako ba di ko makadawa? O sa ba ni? Tinood ni? Ha? Tinood ni? na yung gisulti mo. Ay, ambot! Mayor! Mayor! Day, kung sa tinuod ang ingon ni Mayor, Pamakapitan na ka. suportado ko sa kanang grupo sa kanang atong grupo sa Mayor. Oo. Pinito tanan pa, taguon ka. Sakto raman sa diyang idea, kay kung magawas ka daw, yung mapildi, masudyok ka. Right, yun yung atong Mayor, no? Kamaog gini si bro. Style lang yung ubang mga Mayor sa ba? An-ana, di ay kinahanglan kayo mo tag, mo di makauyon ni mga tao, tago rin sa ka. Oo, tago. Sa, yara na ka magawas kung meeting daban, sina. Na? Karon I learn. Ah. Every day is a new learning experience. Yeah. The idea of the Mayor is very good. Yes, it's very, you know? Yung makaadto na ko anak sa mga conference. Oo. Basta makapitan ka pa. Makakita na ko nila ni Mayor Lavilla, kauban namin. Nga sila si kanang mga konsehal diya, sila si Joy Pisguera, ang gwapa nga atong amiga ba? Nga gwapa kayo. Oo. Si Attorney Joy Pisguera. Wala akong kanindot ka ano, yung makakita na ko sa City Hall. Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsudan lamang og hamon dili ko igsapayan pag BIBI sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y gamon way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo sa akong kagwapo